Gibarugan sa Department of Health Region 7 ang pagsupak sa sugyot nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Samtang misugyot usab ang DOH sa mga turista nga mudangop sa mga health professional kung ugaling adunay pamation sa ilang lawas. Subay kini sa pagbukas sa probinsya sa Sugbo sa mga turista nga dili na i-require ang swab test. Aniya ang report. Gipadiyang sa Department of Health Region 7 nga dili angayang ibutang sa mas striktong quarantine status ang tibok lalawigan sa Sugbo. Gibarugan ni Dr. Mary Jean Luriche ang tigpamaba sa DOH7 nga ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa Sugbo lakip na ang Tri-Cities. Controllable pa busa wa kinahanglana nga ipaubos sa mas taas nga quarantine status sama sa ECQ. Gihatagan o gibugaton sa DOH official ang daotang mahitabo sa ekonomiya o panginabuhi sa katawhan kung ipaubos sa lockdown ang mga dapit sa rehiyon, ilabi na ang Cebu City nga adunay taas nga kaso sa COVID-19. It's not just the numbers that should be looked into for us to say that you need to be in a lockdown state or in a stricter quarantine. We have to look for other factors that we have right now. Our critical care utilization rate currently is still in the safe zone. Bisan og mitaas ang kaso sa COVID apan ubos gihapon ang utilization rate sa mga healthcare facilities. Gidugang ni Dr. Luriche nga ang biosurveillance nga gihimo nila dili mamahimong basihan nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo kun dili himuon kining gabay sa pagsumpo sa virus. The Department of Health Region 7 really promotes and endorses the guidelines for testing. Pero there is on one hand another portion in our guidelines that says you can do testing for those who are symptomatic, and that is what the governor wants. Una nang gibutyag ni Governor Grant Garcia adunay tulo ka mga doktor nga mirekomendar nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo nga nakapasuko sa gobernador. Ayaw in town, may suwaye diri. E di nagyud ko musugot o dili gyud na musugot na ang mga Sugboanon. Nga lisod-lisuron na sad. Paantuson pagdugang kay nagantus naman na ron. Sa gipagawas nga executive order ni Garcia, iyang gibuksan ang turismo sa lalawigan o gipagaan ang pagpasulod sa mga domestic travelers. Wa na i-require ang RT-PCR test o swab test apan gikinahanglan nga mo presentar og valid medical certificate nga gi-issue 7 ka adlaw sa dili pa ang pizza sa biyahe ug uban pa. Ang Cebu Province maoy unang mihimo nini sa tinguha nga mabuhi pagpalik ang ekonomiya. Samtang giawhag sa DOH ang mga local tourist sa pag-amping kanunay ug mudangop sa mga health professional kung ugaling dunay pamation sa lawas. Giklaro sa DOH nga giilan nila ang katungod o gahom sa mga LGUs sa pag-regulate sa mga bisita apan kinahanglan nga dili makompromiso ang kaluwasan sa katawhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.